Mga anak sa Diyos, magapo na ta. Ginoong Diyos, nga magkaong sanan, anialausag kami sa imo ang balay nga napuanan, templo, ngayon mong gidisilyo, ngining barangay Hantianon, aron nga kami magsimba, magday, salamat, o mag-ambahan sa imong buhing pangalan. Ginoo ang pag-ampo nga ang imong pulong karon nga imong ikapadayag sa mga katawan. Ikaw ang Diyos magagamit sa mga lagad. Gihugi ako Diyos panahon nga gamiton mo ako. Tungod kay wala ako'y mahimo sa kong gabalingon nga kahibalo kung kaalam kundi mo ubanan ang Diyos sa iyong presensya. Kani mga pulong nga mugula sa baba sa mga lagad, dili makabago kanamong tanan. Pero kung kini dinihugan sa imong Espiritu Santo ug naa ang presensya nimo sa matag panahon madunggan na among pulong, din mao kanya mag-transform sa among kinabuhi, mao kini magbago sa among kinabuhi. Tuguti amahan nga mga pulong nga madunggan sa matag usa, magbago sa tibuok namong pagkatao sa lawas kalaw ng Espiritu, aron sa adlaw sing pagbalik dili kami mahikugang, dili kami mahinganga sa adlaw sing pagbalik tungod kay andam ang among tibuok nga pagkatao. Tuguti o Diyos nga mo niyang may tabo sa matag usa nga nakabati karon. Sa pangalan ni Ginoong Hesus among gitugyan ang tanan. Amen. So atong title karon, Our God is the Great Transformer. Atong Dios siya ang bantugan nga transformer sa ato ang kinabuhi. Kanina istorya dinhi gidala ni Hesus ang tulo katinon-an si Santiago, si Pedro o si Juan dito sa mataas kayo nga buntod. Taas nga buntod. Unya dayon kalit lang nga nausab ang panagway ni Hesus ug ang iyang biste na puti nga wala daw sama kaputi sa bisan unsang biste dinhi sa kalibutan. Unya nakita rin sa mga tinun-an silang Moises ug si Elias. Nakita na yun nila. O nangalisang sila sa ilang pagkakita igsuon tungod sa pagkausab. Ang gikalisangan nila tungod kay dili ni kanhi nga sige nilang nakitaan si Jesus ngayon ani. Kanira gid ni nga time nga nausob ang panagway ni Jesus ug hasta ang iyang biste. So muna atong i-title karon, Our God is the Great Transformer. Kaya na-transform siya. Nausob siya. Kani nga pulong nga transformer igsoon, a device that changes the voltage of an electric current. Usa ni siya ka aparatos nga muusob sa voltahe sa kuryente. Pwede niyang pakusgo ng voltahe o pwede po niyang pahinayon. Ang transformer nga makita nimo sa poste sa kuryente, bisan pa og mapalong ang kuryente, kung naay transformer, pwede ra gihapon siyang makapasiga sa imuhang panimalay. Kay dili maapektuhan ang transformer bisan pa og mapalong ang kuryente. Tungod kay aduna say kaugalingong capacity nga mutigom siya kuryente bisan pa og mo burn out. So karon mo ni ang atuang tutukang mayo tungod kay nining katapusang kapanahonan igsoon kinahanglan tag transformer. Kinahanglan kita og Dios nga mo transform sa atong kinabuhi. Kana bang kinahanglan kita nga in the last days mabag-o gyud ta. Kana bang sa atong pag-alagad sa Ginoo nga aduna gyud kabaguhan, di gyud tong pareha sa atong alagad-alagad sa unang wa gyud bag-o. Pirmi yung naasdaan ang atong kinabuhi. So, nagkinahanglan tag transformer nga naman kay tungod naa na tani katapusang kapanahonan ug wa tay kabaguhan sa kinabuhi mubalik si Kristo. Musugat ta niya dako kayo makaulaw nato. Nga musugat ta niyang wa gyud tay nabago. Amen. So, abi nimo matag panahon nga kung unsay imuhang gikaatubang o unsay imuhang environment sa imong kinabuhi nga imuhang adto-adtuan, pwede hapon na makatransform nimo.
Pwede gihapon ka mausab. Mausab ra man gani ka nang atubang kasi imong lamisa nga ginamos ra gulat ng sula. Usab na gani ang imuhang una-una. Ang imong maatubangan o nakapalibot nimo, pwede nang muusab nimo, pwede nang mo transform nimo. Gipalibutan karon problema. Pagsulay, mga balatian. Di ba, usahay mausog ang imuha, dagan sa imong kinabuhi. Makaadto ka Saudi Arabia. Init man ang lugar, no? No? Pag abot nimo rito, mausab ka. Musinaw-sinaw ang imong kaitom. Kay kung unsa imong matuan, kung unsa imong kapalibot nimo, pwede nang muusog nimo, transform nimo. Makaadto magani daw, no? Amerika, ya, pag ulit dire mag-English na gay ng uban. At o lain nga dapit, o Ilonggo nga dapit, pag uli, Ilonggo na pud siya. At Manila, Tagalog, pag uli, Tagalog na pud siya. Kaya kung sa imuhang matubangan o madunggan, pwede na mo transform nimo ka na bang, matakdan ka. Matakdan ka sa nakapalibot nimo. Muna nga, importante nga yung katapusang kapanahonan, magpatakod ta sa Ginoo. Kay siya ato ang transformer. Our God is the great transformer. Siya ang bantugan nga makausog sa atong kinabuhi. Na una-una diri so na usog yung panagway. Nausog po yung bisti. Lisang silang Pedro. Kaya di man mo kanhin nilang kahintang. Pag uban-uban nila asa si Jesus mag-ministry, wa man sila kasinati og sama ini. Pero gipakita ni si Ginoo ngadto sa mga tinun-an aron mailhan, makaila mga tinun-an nga atong Dios siya ang great transformer. So magsugod ta atong usisaw ng Biblia kung tinuod ba nga atong Dios bantugan nga transformer. Sa pagsugod, paghimo niya sa kalibutan, na transform ang tanan pinagi siyang pulong. Buto ta na isuon nga ana pagsulti lang sa Ginoo nga there will be light, dunay kahangag, dunay gabi, dunay kangit-ngit, dunay mga tanom. Kutob sa iyang masulti, transform, mutungha na yun. So sa ato na atong ginabuhi karon igsuon, kinahanglan na tagpulong ini katapusan kapanahonan. Kay mao ni ang muusog sa atong ginabuhi. Ang pulong ato na dong magikas Ginoo, mo ni ang mo transform sa atong ginabuhi. Kay halos tanan nga iyang ipamulong in Genesis puro nausog, puro makita. I-declare niya makita na yun. No? Abi niyo di kita mausog sa atong relihiyon. Kung dili pulong sa Dios ang imong madunggan. Wa kita kausaban sa relihiyon sa atong pundok sikta kung dili ang pulong sa Dios ang atong madungog. Kay mao ra gini ang makatransform nato. Di ba pulong ra man ko sa Ginoo atong nadunggan sa diyang ni napagkuta, ni biya ka tos karaan nato nga mga patuo. Unsa may nakayo nana kay namati ka nakadungog ka sa pulong sa Dios. Sato pa matransform data pinaagi sa pulong sa Dios. Ibi na pagkata diha. Muna nga nang kinahanglan tagpulong sa Dios katapusang kapanahonan. Kay kung pulong sa social media ang sige nimo madunggan, mo po na mo transform sa imong kinabuhi, kabantay ka nang magkadong ganing kag balita sa social media, mura na pugag kuana kanang announcer. Mura na pugag kanang sa TV Patrol ba? Sa ngalan ng mass communication. Mura na pugag reporter nga naman. Kay sige ka kadong ganing balita. Ukraine, Russia. Grabe ang Russia kadaghanan, di ba? Kung unsay sige nimo madunggang pulong, muanha ko na nimo. Unya ikaw mahimo na pug kang reporter noon. Sakto pa in the last days, kung sige na kag pamati sa pulong sa Dios, mahimo pug kang reporter sa pulong sa Dios. So hindi ta ka report sa pulong sa Dios. Kusog kay ta mo report sa problema, kusog kay ta mo report sa mga struggles sa ginabuhi. Bisag unsay ito nagyan, report dayon ta. Sa mga buhat, sa mga silingan nato, chismis dayon ta, report dayon ta. Pero pag pinagpulong sa Dios, dapat tayo na report. Nga naman, kay usahay sige nato kanunggan kanira pug mga chismis. Munang ni transform po nato, ni takod po nato.
Dapat naatay great transformer ni the last days o kana mao atong buhi nga Dios. No, paghimo sa Ginoo sa tawo, pinaagi sa iyang kamot. Abi nimo gikan ratas abog. Unya ni transform siya nahimong tao. Abog na. Imagine nimo abog wa nay gamit. Ato nang paphaon dia sa atong ug naatay mga abog sa balay ato rang silhikon, ato rang trapuhan. No, wa kabalaw nga pagsugod ug himo sa tao sa Dios abog tagikan wa gyud bukog. Abog. Pero atong Dios mao gitawag sa great transformer kay pag ana niya sa abog giumol ta sa abog gibutangan na niya mga bukog. Giporma na niya doon na nay panik. So dinha nato makita nga ang Dios great transformer na bay laing tao makahimo ana. Makahimong tao bisan ang mga scientist di makahimo. Ang mahimo nila robot ra. Pero di gyud sila kahimong tao nga kanang naagi panik na apoy bukog. Ang Dios ray makahimo ana kay siya ang great transformer. Karon sa diyang nahimo ng tao si Adan, ang Dios lain na pong milagro o power yang gihimo nga maghimo na po siya babae tungod kay transformer siya gipakatulog niya si Adan. Unya gikuha ditong busok ribs ni Adan, natulog ni Adan kay maghimo na po i-transform na po nako ni o maghimo na po kog babae. Samtang natulog si Adan igsuon, wala kabalo si Adan nga doon na day uskabok busok niyang nakuha. Doon na day napaksi nga uskabok niyang busok o mo to'y gihimo niyang babae ug hinganlag iba. So atong Dios great transformer. No? Gihimo niya ang babae gikas busok. So di ba? Duha ra gyud ka binuhat ang gihimo sa Dios. Wala niya tulua pagkuha og busok kay aron himuon niyang bayo tong usa, himuon pinang tumboy tong usa og bay ang usa tulo tanan. Usa ra gyud ka busok niyang gihimo. Babae. So walay bayo kulay tumboy. Ngano man nga na may bayo tong tumboy? Kay si Satanas kabalo pong mo transform. Kabalo po siya ang espiritu ni Satanas, pwede po makatransform. Nga bisag lalaki ka sa pagkatao nimo, bisag babae ka sa pagkatao nimo, pwede ka niyang bayuton, pwede ka niyang tumbuyon. Kuyog-kuyog o bayot. Di ba matransform po ka, bisag laki ka. Kuyog-kuyog o tumboy, matransform po ka. O kinsa imong kuyog-kuyugan, pwede na matransform nimo tungod kay may espiritu ang kada usa. Muna nga ang problema kung atong kuyog-kuyog dili ang espiritu gikas Ginoo ng mga tawhana, mutakod po na sa atong kinabuhi. Sabtan ba nato? Muna nga atong Dios great transformer, no? Napailaing gihimo ang Dios nga matawag nato sa great transformer. Katong si Moises nga ipadala sa Ehipto. O yan, ibalibad si Moises, Lord, di ko anit akos si Aaron, akong igsoon nga pare mo ang dapat kay pirti sa manulti. Dayon ang Ginoo. Unsa man ang gikuptan ni mo Moises? Sungkod. Iitsa na Moises. Pag itsa ni Moises, igsoon, ang sungkod na himong bitin. Yan ningar po si Ginoo. Kuhaan na po Moises. Mr. Lord, likado ni mamaak naman eh. Ganiha, gabakig pa man pero karon murag mamaak naman eh. Ka pa. Punita. Igunita ni Moises sa ikog o gibalik na pud pagkasungkod. Dinhan makita igsoon nga atong Dios great transformer. No ang sungkod gihimong bitin. Sadyang napuy-an ang sungkod igsoon nahimo ng bitin. Kabalo ba ka? Nga sadyang mo distansya kas Ginoo? Sadyang mamuhi kas pag-alagad sa Ginoo, sadyang mamuhi kas tahas nga ihatag sa Ginoo, magkahinay-hinay tagkabitin. Kabantay ka na? Amen? Kapag niya? Kabantay ka nga murag makalit kag kausap. Sakto, di ba? Magkahinay-hinay kag kausap, sadyang mamuhi ka. Sadyang mo distansya na kas kamot sa Ginoo. Naunsa man ang sungkod, distansya sa kamot ni Moises, nahimo mang bitin.
Unya nilikramo man si Moises, ni bato pa sa istorya nisibog si Moises. Kay tanaw niya bitin na ang iyang sungkod. Nga kanhin iyang gidulog-dulog. Bitin na. Munang magbantay ta sa atuang time sa Ginoo nga dili ta mo action o distansya sa presensya sa Ginoo. Kaysa diyang mo action na ta distansya sa presensya sa Ginoo, doon na po mo hinahinay o develop na itong kinaya sa bitin. Kung sa may kinaya sa bitin, usog kaayo nga muipsot. Danlog kayo ang yang lawas. Munang daghan kayo mga tao, usog kayo muipsot. Kusog kayong rason. Kusog kayong mo debate. Kusog kayong anuman. Kaya doon na din na-develop na kinaya sa bitin. Smart kayo ng bitin, isuon. Lisod kayo ng sakpan. Lisod kayo ng dakpon ang bitin. Hallelujah. Munang ayaw yung action o distansya sa presensya sa Ginoo, aron dili magkahinay-hinay o develop ang pagkabitin. Kinahanglan kitang matransform. Ang presensya rin sa Ginoo makatransform nato. Nga di kita mo balik sa pagkabitin. Nag-istoryahan na igsoon ang ulod o ang bitin. O kinsa kunoy makauna o transform nila. Gahambukanay sila. Iyon dahil ang bitin sa ulod. Kaulod. Kahinay ni mo. Ako, bitin ko. Pero pakiton di ka, matransform ko. Mausog ko. Di. Burot dahil ang bitin igsoon. Paburot dahil sa siyang lawas. Di ibag-i dahil niyang lawas dito sa kabatuan. Huslo dahil itong hulo. Nang hulo dahil ang bitin. Hurot. Dahil gipakita niya ang ulod. Niya ana ulod. Na-transform na ko ulod. Pero tinako pagkasinawa ulod. Transform daw siya. Ingnan siya sa ulod. O tinuod ka nga transform, dili ka magpabilin nga bitin. O na tinuod ka nga transform, dili ka magpabilin. O sa manang nasinaw manong kakaayong pagkabitin. Bitin manong pagkasinawa na nung pagkabitin. Bitin naman gihapoy tawag ni mo. Bisan pagsinaw ka. Iyon na po ang ulod. Ako tanawa ko bitin. Ako may tinuod nga matransform. Sige, maniid kuno mo, usawa ni mo. Pag-transform, anak na yung dito ang ulod sa sangas kahon. Tanaw ang bitin. Lagi ka na transform ulod. Hulat lang. Ayaw pagdali bitin. Kay dili madali ni pag-transform. Sabi ni mo sa atong Kristohanong kinabuhi, dili madali ang pag-transform na to. Dili madali ang pagbiya na to sa kalibutan. Nga ang kalibutan na sa atong sulod. Sa atong una-una kasi lisod kayo biyakan. Nilikramo ang tao ng ulod. Kapag hulat. Ayaw, dali-dali Dito, ulod ramang gihapon. Tanaw niya, ulod ramang gihapon. Kulumbitay din ang ulod dito sa dahon. Tanaw ako bitin. Utong na ang ulod igsuon. Utong na yun ang ulod. Gisakitan ang ulod. Sa pag-utong niya. May gusto ko siya mo-transform. Utong siya. Para yun nga matransform siya, mausog siya. Ipakita niya ang bitin. Muna nga sa atong kinabuhi soon, kaning mga pain, kaning mga kasakit, gamito ni si Ginoo aron matransform ta. Gamito ni si Ginoo matransform ta. Nganuman sadyang nag-agulo ang ulod. Hantod ko na abot sa punto na nilugwa na to. Pagtanaw sa bitin ng sula. Unsa man ang nilugwa? Ang kinaon. Pagtanaw sa bitin, nilugwa daw ang kinaon. Kaya napalitad man ang ulod. Tungod sa iya pag-utong. Pero mao day ito igsuon, nabalitad siya. Usa diyan nabalitad siya, nahilos tong iyang lawas igsuon. Doon na gamay ni guho sa iyang buko-buko. Nga pako. Doon na gamay ni guho nga pako. Ug hangtod abot og 2 ka semana nitubo ang pako nga niturok sa iyang buko-buko. Unya kay naa man sa dahon ni sulay siya ambak. Pag sulay niya ambak isuon, nakalupad siya ug dili na siya mudot. Muna sa istorya sa caterpillar o butterfly.
gikan na sa sulod. Di ba? So kinsa may tinuod na transform? Ang ulod. Ang bitin ra gyapon ngalan, pero ang ulod dili na ulod ang ngalan, butterfly na. Amen. Ang mga tinuod na na-transform igsoon, dili na bitin ang imong pangalan. Kung na-Kristohanon ka, dili na sugarol ang pangalan nimo. Tawag ko na kanilang pastor, pastora. Nangausog na ba ang pangalan nimo? Or mao gyapon ilang pangalan nimo karon? Sugarol, bayidor. Bisa pa bilain. Na palahubog, mao maghapon na dunggan nimo nga pangalan diha nimo, buot pasabot igsoon wa pa ka na transform. Kay ama na transform, mausog po ang pangalan. Ang kanhing inyong ka palahubog karon inyong ka pastor na transforman. Ang ulod wa na tawag ulod, butterfly. Allah, igsuon ko sa atong ginabuhi karon na kay madungga mga tao nga mora gihapon ang api, mora gihapon ang angga nila nimo kana may problema sa atong pag-transform. May problema ta sa transformation. Dili wala ato tuguti ang Dios nga mo transform sa atong kinabuhi. That's why ang mga pagtanaw sa mga tao nimo maoras gihapon. No, sakit-sakit ni pulong ang igsoon, pero kinahanglan gud ta og transformer nga may usog sa atong kinabuhi. Kay bisan pag mga rusty ka, ikaw mag-usog-usog sa imong kinabuhi. Di gihapon na makita sa mga tao. Ang makita gyapon sa mga tao, ang kanhi ra gyapon imong kinabuhi. Kay lisod pagtuman sa tao nga walay presensya sa Dios. Lisod ang pag-utro sa tao kung dili ka mapresensyahan sa Dios. Kay si Moises igsoon, nga dako kayo time sa Ginoo niadto sa bukid sa Sinai igsoon, pag uli niya nisanag na iyang nawong ug sulawan na si Joshua ug ang mga tao magtan-aw niya magpanampong na di na matakaharungan ni Moises. Pindi naman pagkasulawa. Kay napresensyahan na siya sa Ginoo, ang iyang nawong masanago na. Ang tinuon nga mga transform igsoon, mga masanagon av nawong. Ang mga na-transform ug ang dakog time sa Ginoo, mao ni sila mga tawo nga masanagon kayong mga nawong, ang mga dakog panahon sa Ginoo. Pero ang mga dakog panahon sa kalibutan igsoon, magpagurong gunang ilang mga nawong. Nga naman eh. Tungod kay kung unsay giimong gihatagan og dakong panahon, mao ni ang makautro sa imong nawong. Now, kabantay ka ng dako ka kay time diha, bagurong ko na imong nawong pagkahuman. Gatan-aw ka diha og Jessica Suho, oro sa patong mga suko, nga mga kuyaw kay tanawon, na naglagot ng mga tao diha, tinikbasay. Ikaw po, pagkahuman imong tanaw, mura po pagpungot kayo imong kinabuhi. Muriplik po sa imong nawong, perti kong punguta, perti kong laguta. No? Pero gitanaw lang nimo dito ka praise and worship. Gitanaw lang nimo dito sinutsog sa Facebook, o mga nagwali sa pulong sa Dios. Doon ay mga nagsangyaw sa pulong sa Dios. O mao pa na imong gitanaw, mao po na na-transform ta. Napagata dyan igsoon. Hallelujah. Now, sa dihang balik na ni Moises, nisanag na yang nawong. No? Wala na siya mapiktuhi sa mga tao. Sa dihang dako na sa time sa Ginoo, wala na siya mapiktuhi sa mga tao. Pagbalik niya dito, naghimo ng mga Diyos-Diyos, naghimo nagbaka ang mga tao. Bali ng isuga si Moises, pero ang iyang kaisog isuon tungod to sa presensya sa Ginoo. No? Kita mawala man dayon ang atong kaisog kung wa gyud tay presensya sa Ginoo. Kabantay ka na magkatapad kag dato. Nga murag mag-igking ka. Okay. Magkawali ba daw kaning dato man eh?
Maglisod yung tagwalik sa mga tagas kay level sa kinabuhi. Kung wa gyud tay presensya sa Ginoo, maglisod yung tagwalik. Kay si Aaron igsoon nga pari, dapat siya ang muwali. Apan galisod na sa gwali sa mga tao nga naghimo ng baka. Siya'y gibilin ni Moises, Aaron, ikaw bilin sa diri kay ato ko kuha ko 10 commandments. Naaba ng si Aaron. Pag sa mga tao, himo tao baka. Sugot na dayon si Aaron kay walay presensya sa Ginoo. Dali kay ni sugot aning suggest sa mga taong dili maayo. No? Apan si Moises igsoon pag tanaw niya adunay baka, wa na siya namati sa mga suggestion sa mga tao, gipulpog na yung baka dito. Ngano man to? Isog kayo si Moises tungod sa presensya sa Ginoo. Ang kaisog ni Moises pare-pareho sa kaisog ni David. Wa gyud sa kahadlok si David ni Goliath tungod kay naay presensya sa Ginoo. Na-transform si David sa diyang gakanta sa dito igsoon sa nakatang sa karniro, gasigig kanta, gasigig daig sa Dios, na-transform si David. Wa na say kadukan. Ang tao day nga madaygon sa Dios, siging gatawag sa Dios, siging dakog time sa Dios, dili mahadlokon. Di kita mahadlok na intas mga mga balita sa palibot. Dali kayo tang maapektuhan. Dunay duha ka klases Kristiyano. Kaning gitawag og thermometer nga Kristiyano o termos nga Kristiyano. Na atong lagway og asa tayo ni. Ang thermometer igsoon, dali kayo nang maka-adapt. Kabantay ang thermometer na asay pula. Nga kung isok-sok dayon na sa imuhang ilog, dalagan dayon tong pula. O unsay Celsius o giiniton o gibugnawon, mo usog-usog po ng thermometer, mo transform po siya. Apan kabalo kas termos. Ang termos, gibutangan nag ininit sa sulod. Unya bisan pag mabuntagan na o duha ka adlaw na ay termos nga makaabot og duha ka adlaw. Bisan pag ibutang nimo nas Bagyo igsoon dito sa Bagyo nga lugar. O bisan pag taparan nimo nag ice ang termos, apan di gyud na kaapekto sa kainit dito sulod. Di gyud sa madali-dali og kaapektuhan ang sa sulod niya nga init na tubig. Bisan pag takda nimo nang yang lawas o blocky nga ice. Nang sa may point anis itong ginabuhi. Na ay mga Christian karon nga murag thermometer. Dali kay ma-transform pag atong social media, transform na yung huna-huna. Katapad ng social media, transform na yung huna-huna. Wa na day time sa Ginoo, gamay na day time sa pagampo, gamay na day time sa pagbasa. Transform na yon. Allah na pabatanig suon. Pero ang termos, kung nagpabili ng takang termos, bisan pag muduol ka social media, pero ang imong time sa Ginoo ihimong gyapon hinumduman. Bisan pag magtanaw ka sa social media, pero naagyapon kay pagtanaw sa pulong sa Dios. Munay termos nga mga Kristiyano. Dili na maapektuhan sa unsay nakapalibot niya kay termos. Now, sulay susi mo kaugalingong naaba ka atong duha. Usahay termos ko, pastor. Usahay ko termometer ko, pastor. Naay gamay agda na ako sa mga barkada, dali kayo kong makaada. Naay gamay mga pulong sa mga barkada, mga binastos, dali ko kayo kong apil o binastos. Naay mga sininga na mong kusog kayo nga manglibat, dali ko kayo kong makapanglibat. At thermometer ng Kristiyano. So, kinahanglan ta mahimo tang termos ng Kristiyano nga dili ta maapektuhan sa gawas. Kaya doon na matay transformer. Ang Diyos man, ang atuang great transformer. O sa diyang si Moises igsoon, balik ta sa kamot ni Moises. Di ba, naman to siya higuptan na sungko na yung bitin. Apan gingan na po siya sa Ginoo, Moises, kanay imong kamot, isulod sa kupo. Na may kupo, isulod sa kupo. O niya, pag anak ni Moises igsoon, doon na sakit na sanla ang iyang kamot. Yan na po ng Ginoo, Moises, ibalik na po sulod ang iyong kamot sa kupo. Gibalik og sulod, pag ibot ni Moises,
na ayaw na niyang sanla. Ang sanla nagkahalugan og tunglo. Sa ato paigsuon, ang Ginoo nga atong gilagaran, pwede siyang makatransform sa atong kinabuhi o pwede ta niyang pagatunglohon, pwede po ta niyang pagapanalanginan. Napapatadha? Kay niingon ang Dios ngadto kang Abraham. 12 versikulo 3. Niyon ang Dios ni Abraham. Abraham, panalanginan ko ang panalangin nimo, apan tunglohon ko ang magtunglo nimo. Unsa may pasabot atong kamot ngani ana sa kuko. Ang Dios may magbuot. Munang kung dili ta mosunod sa kabubuton sa Dios. Dili ta mosunod sa kabubuton sa Dios. Course. No? Niyon ang Dios dito sa kaliwatan na nagsimba og Dios. Ayaw ka mong pagyupo, ayaw kang pagsimba aning mga larawan. Kay sa panahon ngayon ng simbahon, isalikway ko ninyo, isalikway ko usab kamo. Gikan sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. Kastiguhon ko kamo. No? Munang igsoon, ang Dios mo'y adunay paggulutan. Munang alampingan kayo atong kinabuhi, wa pa na-transform. Kaya wala tutuguti ang Diyos nga great transformer nga buot siya mo transform sa itong kinabuhi. No? Munang sa atong mga sakit, doon na connection sa atong pagkinabuhi. Ang atong mga balatian, doon na connection sa atong panggawi. O makusog punta igsoon nga mudaot sa mga alagad sa Diyos. Mone ang hitabo. Kay giingnan man sa Ginoo si Abraham, ang magpanalangin ni mo Abraham, panalanginan ko, apan ang magtunglo ni mo Abraham, tungluhon ko. Munang duna ba mga alagad sa Dios nga imo ang gitunglo? Duna ba mga alagad sa Dios nga imong gilibak? Duna ba mga alagad sa Dios nga imong gisaway? Duna ba mga alagad sa Dios nga wa ka kauyon? O niya, imong gidaot sa hilom, imong gilibak sa hilom, delikado ang imong kinabuhi suon. Kay dili masipyat nang gingon sa Ginoo ngadto kang Abraham, ang magtunglo nimo tunglohon ko. Muna magpa-transform tas Ginoo sa atong pulong. Mamati yung kag pulong sa Ginoo sige, aron mausog na imong pamulong, aron mausog na imong pagpamalikas, aron mausog na imong pagkalibakiro, mausog na imong pagkakusog manaot. Matransform kita. Kaya kung di ta matransform, magbabili ning itawag og sangla sa atong ginabuhi. Ang sangla nag-represent sa tunglo. No? Kuhaon na ng in og jian ng sangla, salak na. Kapabata diha? Munang bisag wa tay sangla nga sakit. Apan kung nagsigit ag buhat og sala, sama ra gyapon na sangla. No? Munang magpa-transform kita ka atong Dios, great transformer igsoon. Sadya mga tao, mga Israelita, niadto sila sa kamingawan, pagkaon nila mana, pirting lamia, pamati nila. Wow! Sukad-sukad, wa pa kausama ini, pagkalamia. Apan doon ang instruction sa Ginoo. Sige, kada adlaw, mukuha mong igo ra ninyong kanon. Uy, naunsa man ang mga tawhana igsoon. Nagtungod nga mga bakig sila griyo, wa sila maminaw sa gisulti sa Ginoo, og nagkuha sila og masubla pa sa kada adlaw. Gisinan ka, mukuha sila og balik tulo ka adlaw. Nga instruction sa Ginoo, kuha mo og para ra aning adlaw. Kay kung mukuha og subla pa niini, uluro na ang mana. Pagka mauluro na mapanos na ng mga ulon. Munang nasipyat ang mga tao. Kaya pag instruction sa Ginoo, patigumon sila, igor ang pagkaon adlaw, gatigom sila balik tulo ka adlaw. Usay na itabog nila igsoon. Nibalik ang ilang gana sa pagkaon sa Ehipto.
No? Sa dihang nagtigom na sila balik tulo ka adlaw, ang ilang hunahuna tuwa na sa pagkaon sa Ehipto. Apan sa diyang nagkaon sila igaw na tumadlaw, nakaingon sila sa Ginoo pagkalami sa mga pagkaon ug wa sila kauna-una sa pagkaon sa Ehipto. Nasabtan man nato igsoon. Nan sa ato pa sa atong kinabuhi, mao day nga adunay panahon sa atong kinabuhi nga ganahan patang mukaon sa kalibutanon. Mo day adunay panahon nga maghuna-huna patas mga kalibutanon kayong mga kalanon. Wala ko nagpuhin nga kalanon di pisikal. Pero usahay magkaon patas bisyo, magkaon patas kahilayan. Usahay huna-hunaon ba natong kahilayan? Huna-hunaon ba itong mga bisyo? Ang kamihin natong kinabuhi ato pang balikan. Ganun man. Kaya doon na instruction sa Ginoo nga mag-meditate ta day and night, kada adlaw, kada usa mag-meditate ta. Usa itong gihimo, okay na makakaon ta Miyerkules o Domingo. Bila maron ka adlaw, gikang Miyerkules. Pagka Huwebes, di na po ka, wala ka ng devotion. Pagka Biyernes, wala na po. Pagka Sabado, wala na po. Domingo na po makakaon. Mo ni ang gihimo sa mga Israelita. Nangapanos. Sa may point, anis nung ginabuhi. Kung magsalig rakas Miyerkules, mamatis pulong sa Diyos. Magsalig rakas Domingo, mamatis pulong sa Diyos. O niya, ikaw mismo wala ni susi sa pulong sa Diyos. Puros bahaw, upanos, uluron ang imong mga nakatunan. Ang instruction sa Diyos, every day, mukaon tag-igo yun. Munang ayaw pa iguwa, nga muyong ka, nakakaon ako Miyerkules. Ugma din ako magdebosyon. Nakakaon ako Domingo. Pagka Lunes okay na, relax na ko. Di na ako magbasa sa pulong sa Diyos. Dili mastak o dugay ang mana isuon. Kada adlaw mo kaon yung kag mana. Kada adlaw day buot pasabot. Kada adlaw mo kaon yung ka sa pulong sa Diyos. Ayaw yung pagsalig ng Domingo Miyerkules. Kada adlaw mo kaon sa pulong sa Diyos. Di magkabalong mo basa, pastor. Dili magkabalong mo sabot sa pulong, pastor. Paminaw dihang mga tao nga nagwalis pulong sa Diyos. High-tech na kahit arong panahon na doon na internet. Pero lahit naman ang atong paminawon. Munang usahay mga bahaw ni nas tumulo. Usahay sa itong hunahuna mga panos. Usahay sa itong kasing-kasing mga uluron. No? Dili maayo ang nato sa itong hunahuna mga puros ulod. Ang atuang mga panghuna-huna. Our God is the great transformer. No? Unsa man ang nibalik tulo kaadlaw ang ilang gikuha. Nabalik man lang ilang huna-huna dito gana sa pagkaon sa Ehipto. Niyong dahil sila. Alam niyo ito mga pipino dito. Katong isda dito mga sinugba. Katong mga lamas dito mga kimchi. Na ano ito pagkalamiya. Nahinumduman na nila ang ilang kaning ikaon. Sa ito para isuon, kung dili ka magtagad sa imong espirituhanon kada adlaw, munang muyong kausay si muna-una, kalami ang isigig social media. Kalami ilahutay social media from alas 10 to alauna. Why? Doon na problema na dayay sa imuhang everyday nga pagdebosyon. Doon na day problema ang atong kada adlaw nga pagkaon. Gakaon na ta sige og social media nga wa ta kabalo nga mao na day na naka-transform sa imong kinabuhi. Mao na day hinungdan nga nawala na imong ganas pagbasa, nawala na imong ganas pagampo. Dili na pabata diha. Munang ayaw pasagan og kaon sa mga pagkaon sa kalibutan kay makawala ni sa imong appetite, makawala ni sa imong gana sa Panginoon. Hala. Ang istoryanay, ang demonyo o ang tao. Niyang dahil sa tanas. Kuyog tak, akong ipakita nimo ang kaanyag sa impyerno. Kunya, ikaw man, kuyog punta sa langit, akong ipakita nimo unsa kaburing sa langit. Kuyog na dahil ang tao, at tuloy sila ba sa impyerno, iyon dahil sa tanas. Tanawa. Kung unsa kahapi ng mga tawhan. Tanawa. Tanaw niya dito, dunay ka tunggol pa. Way simpa kay isigra gulp pa. Happy kayo. To apoy
ga sigig tagay dito. Paling naghanang barkada, happy kayo sila. Tuwa po ga basket ra dito. Tuwa po ga boxing dito. Lingaw na kayong tao. So, puro magida ito o diri malipayon sa. Yun sa talang sa kaon ha. Mo na nindot. Malipayon ang mga tao diri. So, hindi ta sa. O sige. Patuong tigas langit. Ipakita lang kung nimo mo sa kaburing dito sa langit. Dito na sa langit. Nya, kita rin ang tao. Pagtanaw sa tao dito. Huwag may laing posisyon dito. Puro naman daig sa Ginoo. Puro naman kanta. Yan dahil sa tanas naman na. Di ba boring kayo? Nga may sige na kanta ng langit? Boy laing buhatong, tarawan dito sa impirno. Basiging ka, dinulain dito. Happy kayong mga naong dito. Ya, dito na kanong siya. Hallelujah, Hallelujah. Borgi, madunggan na sige. So sige na mag-hallelujah ng mga tao din eh. Puri nga, wey. Iyon dahil ng demonyo. Sige, balik ta. Sige na. Balik ta. So, karon kung tanong di ka, maka-decide na baka asa yun imong ganahan? Tiba-tiba yun. Asa man imong ganahan yun? Kanag yung nakita naman mo ang langit ng impirno. Sa mas maayo biday diri sa impirno. Masadya kayo mga tao. Dito sa langit, buring kayo. Sa nagkakawa. Dahil doon ay awit na sige. Sa diri ko sa impirno mo pili. Pili siya. Giabrehan na sa demonyo. Sige, diri magpili. Muna man yung decision. Pasudlo na tikas pinakanindot pagkain tanaw. Abrehan ka. Sunod dito, gilakan sa demonyo. Pag abot niya sunod igsuon, nakita na dito nag-agulo na. Kadto mga walay sinimbahan kay dito sa kalibutan, tuanan dito balangoy-langoy. Nakita niya kadto nakita niya dris gawas. Kadto walay tayo kay sige nakita na dito. Niyon siya. Di mo nga di manimao ang iyong ipakita na ko ganiha. Di manimao ang iyong ipakita na ko ganiha. Nindot man kayo to. Huwag ka may kalayo. Yun ang demonyo. Nakadecide man ka. Nakadecide man ka nga din ka. So kay mo may mga desisyonan, nalakan na tika. Ilad rato na ako. Arong mahaylo ka. Si Satan, dili siya mong haylo ni mong batik. Ipapil ni Sita nimo og nako nga nindot ang kinabuhi nga way Ginoo. Mo na ibutang ni Sita sa imong una-una og nako nga nindot ang kinabuhi nga walay sinimbahan. Mo na ipabutang sa atong una-una ni Sita nga bisag way pang Ginoo perting nindota ang kinabuhi. Apan igsuon ilad ra kana. Luyon niya ang tanan adunay giandam nga kalayo. Tungod kay wa kay pagpakabana sa imong espirituhanan. Hallelujah. Munang ayaw pa ila ligsuon na atay Dios nga mo transform nato. Ayaw pa ila ligsuon kay pwede pang bag-ohon imong kinabuhi karon. Pwede pang usbon ang imong style karon sa imong pagkinabuhi. Pwede pa nga naman kay ang mga tao nga nakaabot dito sa kamingawan ni inom sila sa tubig pait o gatong tubiga gingan nagtulugar gingan nagmara. Yun ay mga tao, Moises, makapaitan ng tubiga. Nagampo si Moises sa Ginoo. Ipakitaan si Moises og kahoy. Giit sa dias tubig kung nahimong tamis. Ug dili na pait ang maong tubig. Ang Dios mao say Dios nga great transformer. Ang pait pwede niyang tamison. Ang imong tamis pwede niyang papaiton. Ang gahin mong kasing-kasing pwede niyang pahumukon o ang humok pwede niyang pagahion. Kaya itong Diyos, great transformer. Kung unsa man kapait ay mong kahintang karon, tungod kay wala kayo kay panahon sa Ginoo. Unsa man ka gulyang ang kahintang nimo karon, unsa man mga kasinatian nimo pait kagulyang struggle sa imong kinabuhi, dili ka magpabilin din ha. Pwede kang mutamis. Pwede kang matransform. Pwede kang matransform. No, ano man, kay sinaw Naomi,
nga ugangan ni Ruth, si Naomi o si Elimelech, sila ang pinakadato dito sa Bethlehem. Apan sa Diyuhang, dunay famine ang Bethlehem igsoon, nilayas sila, kaya dunay kagutom sa Bethlehem. Layas sila, dito sila sa Moab. Pag abot nila sa Moab, ilaktod nato, namatay ang bana ni Naomi, yang anak nga si Malon o si Kilion, puros namatay dito sa Moab. Ang nahabilin, puros babae. Si Naomi, si Orpa, o si Ruth. Dayon, balik sila dito sa Bethlehem. Laktod na to. Pagbalik sa Bethlehem, si Ruth na lang o si Naomi ang ni balik. Kung yan niyon na yan siya sa mga tao, pagkakita sa mga tao, wala na si Naomi. Mao man ang kanhing dato. Ang silingan atong dato ba na uli man. Nindot na nagkahintang sila kay nabuhi na uli ba. Yun si Naomi, pag abot niya, ayaw ko ninyong tawgang Naomi. Kaya ang pulong ng Naomi, blessed. Bulahan, matamis. Muna ngayon si Naomi, ayaw na kung tawagan ninyong Naomi. Tawagan na lang ko niyong Mara. Kay pait na kayo akong kinabuhi sa Moab. Muna nakaingon si Naomi igsoon nga tawagan na lang kong pait. Kay pait na yung kahintang. Pero nagpabilin bang pait ang kahintang ni Naomi? Sadyang si Ruth na asawa ni Boaz, gilukat pagbalik ni Boaz ang mga kabtangan na nawala ni Ruth o ni Naomi o si Naomi o si Ruth na himong nabalik ang iyang kadato. Kung sa mga point ang igsoon. Kung mubalik ka sa presensya sa Ginoo, ang kanhin nimong pait, iyang himuong tamis. Amen? Ang mga pait nimong struggle, himuon ang iyang tamis. Ang makasanitian ni mga naagian dito, perting lisura, himuon na diring testimonyo. Sama sa usa ka butterfly, galisod siya, gaot nga siya. Apan gihimo na ito, kaya aron mabutangan siya pako, makalupad siya. Our God is the great transformer. No man, buhay testimony sa akong ginabuhi. Isa ko magtuo na matransform ko sa kanhing bisyoso, duha ka fraternity nga gapilan sa nag-eskwela ko. O kinsa magtuo nga kining sige kahubog, mabuntagan, di na kauli, dayungan na lang, kay nahubog pag-ayo sa disco, mabuntagan, di kasi nagtuig soon, nga mahimo na yung pastor. Wag yung ko ana nag-speak, wag ko nagtuwa na. Kaya akong pagtanaw sa akong kinabuhi, sa una igsoon, pirti na yung pagkadautana, pirti na pagkataas ang sungay, wa na sinulsulod ng simbahan, wala na ipagpakamana sa espirituhanon. Pero sa kalit nga dunay tao nga gigamit sa Ginoo, ipadungog ko sa iyang pulong. Doon nag-power ang pulong, kaya ang pulong makatransform sa itong ginabuhi. Maurag yun ang nakatransform sa itong ginabuhi. Sadyang nakabati ko sa pulong sa Diyos. Maurag. Katong usap itong mga nabatian ako, mga debate, mga sigdapiganan ng relihiyon, sa una, wag na nakatransform na ako. Apan, pulong sa Diyos na akong pamati, o nakatransform na ako. Amen? Munang, gusto ang Diyos na matransform ta nini kagabion, pinaagi sa iyang mga milagro. Adunay milagro nga moabot sa imong kinabuhi, nga mo-transform na nimo o sa tibok nimong pamilya. Hinumdumi nga sila sarong patay na upat ka adlaw dito sa lubnganan, apan gibuhi gyapon sa Ginoo, gitransform gyapon sa Ginoo, nabuhi sila sarong. Ang sila sarong nga dili siya kabaskad sa ihang kay bindahian na siya, doon na may bindahi, giputos siya o kaat panapton. So dili siya makaabri, galakaw siya kapanulong ni Jesus, ginaanay suon, tiil ray naglakaw, kapanayang kamot, dili gyud, walay freedom. Apan giingnan ni Jesus ang mga tao, badbari siya sa iyang mga gapos, o nahimo nga sila saro, nahimo ng gawas nun. Sit pray na. Ang pulong sa Diyos na itong nabati, mauni ang nakabadbad na ito. Kung sige lang ito pamati sa pulong sa Diyos, ang atong mga gapos, nagigapos sa Satanas sa itong kinabuhi, wala ang makabadbad ang pulong sa Diyos.
Muna sige kag pamati sa pulong sa Dios. Sige jud kang gibadbaran sa imong kinaiya nga nagapos ka. Bati nga kinaya nagapos ka. Pero sige kag pamati sa pulong sa Dios, badbaran ka. Gawin nimong dili maayo. Sige kag puyo sa kahilayan. Sige kag pamati sa pulong sa Dios. Badbaran ka. Unang ayaw pabilin igsuon nga patay. Ayaw pagpabilin sa langob nga gilog nga nila sa roh. Ayaw pagpabilin sa unsa pa ng mga langob diha. Ngayon mong gisigig adto nga mo'y nakapapatay sa imong pag-alagad sa Ginoo. Ayaw pagpabilin diha. Kay gitawag ka sa Ginoo. Giingnan ka sa Ginoo. Lazaro! Dali kare. Gitawag ta sa Ginoong tanan. Paduulon ta niya. Kay aron mabadbaran ta sa atong mga gapos. Kung di ka madinuulon sa Ginoo, unsaon pagbadbad sa mga gapos nga naa nimo karon. Dili ta mabadbaran. Muna atong ginabuhi, murag termometer. Pero kung atong ginabuhi, idool sa Ginoo na badbaran ta, murag tag termos. Nga bisag unsa pa na mga problema nga nas gawas struggle yatubang, mga kasinatian nga pait nga imong yatubang, apan di mautro ang imong pagkalagad. Dili mautro. Usahay naay mga butang nga makautros tong ginabuhi. Kaya nang wala na gipay time sa Ginoo, mautro ka. Kung unsa imong gitagagad kung time, mao nay imong atubang sige. Apan kung atubang ka naagi kay time sa Ginoo, bisag atubang ka anang buhata, pero naagi kay time gyapon sa Ginoo, di ko na maka-apekto nimo na imong buhat. Daghana kay na transform sa kwarta igsuon. Abi nimo the last days, mudagsang, dali na kay dakpo ng kwarta. Dali ka kayo makaabot, dali ka kayo magkwarta og 2,000, dali ka kayo magkwarta og 1,000. Dali ra kay dakpo ng kwarta in the last days. Sa una lisod kayo ang kwarta, pero karon dali na kayo mong madakpan ng kwarta. Unsa may point na niya? In the last days, gamiton po ni Satanas ang kwarta nga mo transform ang atong kinabuhi. Gamiton po ni Satanas ang kadali sa pagpangwarta aron nga mahimong mugamay ang imong time sa Ginoo. Apan ibutang ni simong una-una nga dili ang mga bahandi ining kalibutana ang makapautro nga tinun-anay sa imong kinabuhi. Pwede kang utrohon anak, pwede kang lipay-lipayon nga nagkadzot, apan ang tinuod nga kautro, ang tinuod nga kabag-o na ang Diyos Ginoo. Muna magpa-transform ka sa Ginoo, ayaw sa kwarta. In the last days, iyon ang iyon ang Daniel chapter 12, in the last days, knowledge shall increase. People run to and fro. Sa may pagkusabot na. Busy na kayo ang mga tao in the last days. Busy na kayo mga tao sa mga trabaho sa katapusan mga panahon. Busy na kayo sila sa mga pagpanarbaho. So sa may point ani, magbantay ta. Kaya we are in the last days. Yung makita na halos tanang tao kalihok. Halos tanang tao trabaho ang ginauna. Pero sala ba nga na tayo trabaho? Dili sala nga na kay trabaho. Dili sala nga mangwarta ka. Dili sala nga na kay negosyo. Dili sala na nga mangita kag kwarta. Apan ang nakadakong sala diha kung wala na kay time sa Ginoo. Kaya i-transform yung ka anak. Ang trabaho ko din ang transform nimo. Kabantay ka nga kung dili maayo ay mga sinatiyan sa trabaho, maapektahan ang Panginoon. Kabantay kang luya na kay sa trabaho, gigamit imong kusog dito sa trabaho, kabantay ka, ngawa na kay lamig iadtos pang Ginoo. Kay ang trabaho, pwede na mo transform nato kung dili ta magpakabana sa Panginoon. Munang bisag na kay trabaho, o bisag ikapoy ka sa trabaho, kay tirnos man nagway ka, ikaw ako, ngano mga apektahan ka sa mong kakapoy, imo pa man gialahin ang Ginoo. Tapuson naman yung sa illustration ng Joe. Duha ka buok manag-uyab. Pareho silang simbahan, nag-uyab sila. Yung dayon to. Yung nag-away man sila, silang uyab. Away sila, palin nilang inaway. Nya katong lalaki, worship leader, na adres tubangan, nasa instrument. Nya sadyang nag-worship na itong lalaki, yun itong lalaki, praise the Lord! Atong daig ko na itong buhay nga Diyos. Budasit na igsuos pagdaig. Ang uyab dito nga, nag-away sila. Gasigit pang yamin. Mayroon mo dasig sa mga tao niya. Mayroon mo pan sa mga tao niya. Nako. Kasi kusog na kayo manika nako. Kusog na maway nako.
Pagkahuman og simba igsoon, giduol niya dayon. Iya dayon iprangkan. Maayo ra ka sa? Maayo ra ka sa ubang tao? Apan samtala ako, ngayon mo uyab, sige ra ko nimong awayon. Maayo ra ka diya sa Ginoo, diya sa presidente sa Ginoo, maayo tong balay-balay ka. Apan kita, dili ba itong relasyon? Dito ba ang mga lalaki? Kita ra may nag-away. Wa mami nag-away sa Ginoo. Muna igsoon, nga kamura man nag-away anang tawhana, ngano mangyalahi ang Ginoo? Napabata diha? Kung natay kinabuhi nga termos, bisag kinsa pa yung kabangi diha sa palibot, dili ka magpaapekto. Ang imong pagsimba dito sa Ginoo dahil ka dili pinagis tao. Dili ka naa kay kaaway dito simbahan, naa kay kabangi, doon na kay kasungi. Kunya ialahi man ang pagsimba, di na mo adtos pagsimba. Ang pangutana nag-away ba mo sa Ginoo? Wala. Kunya murag i-appeal ang Ginoo sa atong away. Murag i-appeal ang Ginoo sa tanan atong sitwasyon. Dili igsoon. Dili ka matransform ako kung ina na atong himuon. Ginoo, mura nang tag thermometer ana. Thermometer. Dili pwede mamay mo ang thermometer. Atong ido ko atong ulo ng puta. Hallelujah, Lord Jesus. Diyan sa mong gipungkuan ng soul. Ayaw pagpabilin na thermometer sa imong ginabuhi. Ayaw pagpabilin sa kanhin imong ginabuhi. Kaya we are in the last days soul. Daghang makatransform sa atong ginabuhi. Pananglabaw sa tanan. Tuguting ang Diyos mo transform nimo. Ayaw ang mga makita nimo ni kalibutan. Tuguting ang Diyos ra ang pwedeng mo transform nimo. Dili ang mga nakapalibot ng imong mga makita. Murang ibutang nato karon sa atong una-una na our God is the great transformer. Kaya niyang usabon ang atong kinabuhi nga di ta makausab. Kaya niyang tamison ang kinabuhi nato nga pait karon. Kaya niyang sulbaron ang atong problema nga kita wa kasulban. Kaya niyang pagaanan ang atong mga gibukaton nga kita kadala-dala kada adlaw wa gyud ta na gaani. Kaya sa Dios ang tanan. Ay ang dili makaya nimo og nako igsuon diha sa Dios walay imposible. Ang tanang mga butang posible sa Dios. Hallelujah. Matransform ta pinaagi sa iyang pulong. Matransform ta pinaagi sa iyang presensya. Matransform ta pinaagi sa atong pagkamasilimbangon. Sa diyang si Apostol Pablo nagatubang o grabe treat sa iyang ginabuhi. Daghang mo patay niya, daghang mo pahad mo patay niya. Kung nakaagi mo sa makalisdanan pagyo sa pagpangalagad, gidumtan siya, usahay makakaon siya, usahay dili, nakaagi sa haruhay nga kinabuhi, nakaagi po sa pait nga kinabuhi. Apan si Pablo wala mausog ang iyang pagkamasilimbangan sa Ginoo. Bisan pagipriso si Pablo, pwede ting muusog sa iyang kahimtang. Apan kay tirmo si Pablo sa pag-alagad, init gihapon siya bisan naa sa prisuhan. Wa gihapon nakaapekto ang mga Bartolina, ang mga gapos sa iyang pagkapriso. Wa gihapon nakaepekto sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Igsoon, dili rason na mubiya kas Ginoo tungod sa kalisod. Dili rason na mubiya kas Ginoo tungod sa mga problema. Dili rason na mubiya kas Ginoo tungod sa kagulya nga niabot sa iyong panimalay. Kay kung mo na rason pa ni Pablo nga mubiya siya, iyan ang tanang gihimo. Tungod kay daghang nagbahad yang mupatay. Apan sa kadaghang ibahad yang mupatay, nisamot hinuon ang kainit ni Pablo sa pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Dili makabalabag kanato ang kawadon, dili makabalabag kanato ang kalisod, dili nato makabalabag ang balatian.
Kay bisan si Job, wala nakabalabag ng balatian nga dili siya makasimba sa Dios. Kada adlaw nagsimba siya sa Dios. Kada adlaw naghalad siya sa Dios o mga pasalamat sa Dios. Hallelujah. Gikan siyang ulo at siyang lapalapa. Doon na sa balatian. Apan wa siya muundang og simba sa Dios. Hallelujah. Muna ibutang sa una-una igsuon. Dili ang balatian makapalayo mo sa Ginoo. Hinoon ang balatian gigamit na aron maduol ka sa Ginoo. Kaya doon ay daghang kabalatian sa Bible. Gihimo niyo na duol sa Ginoo. Ang mga kasakitan, balatian, struggle sa kinabuhi, gamito ni aron matransform ta, makalupad ta sa mas butterfly. Kaya kung walay alang tuson nga agyon, walay mga kasakitan nga lagyon, magpabilin tang ulod. O dili ta makalupad. Magpabilin tang ulod, gagmay ra pananaw sa kinabuhi. Ang ulod igsoon gagmay ra paglantaw sa kinabuhi. Makakaon katulo sa uskadlaw okay na. Pero ang butterfly dako sa paglantaw sa kinabuhi. Pwede siyang mulupad bisan asa. Pwede siyang mutanaw sa kaanindot sa palibot. Tungod kay aduna na sa ipako. Christian, di pa kasama ta sa Biblia o agila. In Isaiah 40 verse 59 to 30. Bisan pa ang mga batanon, mahagba sila, mapukan sila. Bisan pa o mahagba daw ta sa sala. Bisan pa di ay o malukapa ta sa sala o sa atong mga kapagyasan. But iyon ang Biblia, but those who wait upon the Lord shall renew their strength. Katong nagpaabot sa Ginoo, katong nahatag og panahon sa Ginoo, ang nagpaabot sa Ginoo igsoon, mao na ang mga tao nga nag-atang sa Ginoo, mao na ang mga tao nga naghatag og akong panahon sa Ginoo, kana sila nga nagpaabot sa Ginoo. Apan sa atong pagpaabot sa Ginoo, usahay watay panahon diyan niya. Usahay biyaan nato ang atong gipaabutan. Usahay biyaan nato ang poste nga diha ka gidisenyo sa Ginoo nga magpaabot. Usahay biyaan na nato ang usay gipabuhat sa Ginoo. Ang mga nagpaabot sa Ginoo dili na mubiya sa gibutangan sa Ginoo. Tungod kay niyo ng Biblia, shall renew their strength. Ibalik sa Diyos ang bagong kusog. Kusog nga dili pang aswat o bato, kusog nga dili pang aswat o kahoy, but kusog nga pang alsa sa mga problema, kusog nga pang alsa sa imong gibug-aton sa imong kasing-kasing. Munay kusog nga ihatag sa Dios nga makaalsa o makaatubang ka sa tanan nga sitwasyon sa palibot in the last days. Kusog na nga muharong sa bisan unsang katalagman nga moabot sa kalibutan. Kusog na nga ihatag sa Dios nga moabot ang nagpungasi nga gira nasod batok nasod. Kusog na nga pabilin gyapon kas Ginoo. Ang Bible gayon, ang ulahutay mo ang maluwas. In the last days daghang mamiya silang pagtuo. Tungod kay mabugnaw sila tungod sa pagdagsang sa dautan. Igsoon ayaw padala sa pagdagsang sa dautan sa imong palibot. Ayaw padala, abi kay ang uban imong kauban puro sa mga bisyoso, magbisyo ko ka. Abi kay ubang Kristohanon nga dugay na sa pangangalagad, abi kay nagbisyo magbisyo ko ka. Ayaw padala kung mudagsang ang dautan. Hinoon, dag-a ang dautan pinaagis maayo. Dag-a ang dautan pinaagis maayo. Simbaha ang Diyos. Taliwala ni sitwasyon nga daghan ni dagsang ang dautan. Simbaha ang Diyos. Taliwala sa daghang mga problema ng gatubang. Simbaha ang Diyos sa taliwala sa daghan mong naagian. Igsoon, daghan maganagian ug ako. Pareho magang Naomi nga pait ang kahimtang niya. Apan gibalik sa Diyos ang katamis. Pareho magang Job nga niagi balatian. Nawad-ag mga panalangin, mga anak, nawad-ag pamilya. Apan sa katapusan sa ginabuhi, kayang ibalik sa Diyos ang kanhi niyang nawala. O mas the best pa ang ipuri sa Diyos sa kanhi niyang mga nawala. Ayaw problema yung son kung sa'yo wala sa imong kinabuhi. Ayaw ka problema kung sa'yo wala sa imong kinabuhi. Ang importante yung son na di ka mawala sa presensya sa Ginoo. Ayaw ka wala sa presensya sa Ginoo. Bisa mo sabay na wala sa imong kinabuhi. Hallelujah. Kaya ang presensya sa Diyos,
Muni ang pinakanindo o pinakatangis na tinguhaon sa mga tao. Ang kwarta, bahan din ng kalibutan, dili makahatag sa ikahatag sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Lord, pagampo Ginoo ni kagabion, kagato yung mga pulong Ginoo nga ipabati ka namo. Siluhi ka to, na walay bisan usa ato matukbo, makawat ni Satanas. Lord, I pray Lord, na walay bisan isa dinhi o Dios na mailad sa mga linglan ni Satanas sa among kinabuhi. Satanas magpakita sa mga nindot aron nga mahaylo kami. In the last days magpakita sa mga nindot. Magpakita sa daghan kayong bahandi mga panalangin. Sayon lang kayong dakpo ng kwarta in the last days. Magpakita siya iyang sakyan ni. Iyang sakyan ning katapusan ng panahon nga ang mga tao magkabisi na sa bisan usay mga pamaagis kinabuhi tungod sa pagdakop og kwarta. Pero Lord God, na-remind kami sa kinabuhi ni King Solomon, the wisest king of Israel. Ngayon sa in the book of Ecclesiastes chapter 12, nga bisan pagbangko ng tibuok kalibutan o bisan padaa kay daghang bahandi mga kabtangan, apan kung wala kay Pangginoo, mahimong kining tanan walay kapuslanan ug sama lamang sa nagdakop og hangin. O mausap kini ang giingon ni Jesus in Mark nga magunsa man maangkon niyo tibuok kalibutan, maunsa man nga naa mo sa tanang mga bahagi ni kalibutan, apan kawad-an kamos kinabuhi, dili kini magpulos. Lord God, importante ang kinabuhi kaysa mga bahandi ni kalibutan. Importante nga among pag-alagad aduna gyud kinabuhi. Importante nga dili patay ang pagsimba kanimo. Importante nga dili mga luya ang pagsimba. Importante gyud nga adunay kinabuhi ang pagsimba kanimo. Hallelujah, Lord, praise God. Katong tanang mga pulong mo Dios, among gihanyo nga ang imuhang mga anghel magapanalipod sa mga huna-huna kanamo. Ug ang imong balang espiritu magasilyo na tong pulungan. Di gyud tumulabay kawang sa mong kinabuhi. Samtang nabatian ang to, uti mo transform sa mong kinabuhi. Nga mag-uli kami sa mong panimalay, nga dunay transformation sa mong una-una. Kaya nagaingon ka in Roma chapter 12, verse 2, do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Hallelujah. Dinhi magsugod sa mong panghuna-una ang pagkarinyo. Dinhi magsugod sa mong panghuna-una ang pagka-transform. Kung dili na mo ipabago ang panghuna-una, diya kanimo Dios, mahimo gyapon musabay kami sa kalibutan. Mahimo gyapon nga ang pattern sa kalibutan amo gyapon masunod. Lord Jesus, this is our prayer. Na ma-transform ang mindset. Ma-transform ma-renew ang mong huna-huna. O kanang tagay kami huna-huna, nga maghuna-huna diha nimo. Tagay kami desire nga mag-desire sa pagduol diha kanimo. Desire nga magkugi sa among pag-alaga diha kanimo. Kay niyong kay 1 Corinthians 15:58. Tindog ka mo barog, likon na ning matarog. Pagkugi ka mo sa imong pag-alaga, kaya ang inyong pag-alaga dili dayon magkawang. Lord Jesus, Lord, I pray, Lord Jesus, nga ang tanan mo nakabati o Diyos, makadawat kami sa imong reward in the kingdom of heaven. Lord, ano na kay mga reward ini mga tao na naghago pagduol kanimo, na nagbiya sila mga panimalay aron musimba kanimo. Great blessing o reward ay manggandam sa imong ginarihan sa langit. Hallelujah, Lord Jesus. We are temporary ini kalibutan, dili kami bulong tarugdugay ni kalibutan. Usa panganduyo namo ang ginharian nimo, tungod kay ang ginharian nimo Dios walay katapusan nga kalipay. Hallelujah. Dinong pulong pinadayag 21:4 nga pahira nimo ang among mga luha ug wala na may kasub-anan, wala may kamatay ug ang tanang mga butang nga daan ang labay na ug ang mga bag-ong butang niabot na. Lord Jesus, magkahilak-hilak mamini kalibutan, magkabalbalatian mamini kalibutan sama nila Lazaro ug katong dato. Apan o Dios, tinguha mo na mo nga makaadto gimiya na gitawag og ginharian. Tinguhaon na mo nga dili kami maglipay-lipay, maghudyaka ni kalibutana,
nga behind ni ana adto di ay kalayo sa impierno magatyabaw kung magkagot ang ipon adlaw ug gabi. Lord, dili boring sa imong ginharian. Dili boring. Ilan lamang na Satanas nga ang pagsimba boring. Ilan lamang na Satanas nga ang pag-awit boring. Ilan lamang na Satanas nga ang pagbasa sa imong pulong boring. Ilan lamang na Satanas nga ang pagpamalandong sa imong pulong boring. Ilan lamang na Satanas nga ang pagduol sa simbahan boring. Dili boring ang tanang nakasabot sa imong pulong o Dios. Dili sila buringan ang tanang nakasabot sa imong kabubuton o Dios. Dili buringan ang mga Kristohanon. Dili buringan kay ang pagduol diha kanimo pirti pagkaninduta o Dios ay pagabuhaton. Presensya nimo may makalipay, presensya nimo may makagaan, presensya nimo may makapaliko na wala yun ay boring dihang dapita, Lord. Hallelujah. This is our prayer nga ang tanang mga Genesis family dili magpahaylo niya ng pulong nga boring ang pag-alagad. Dili magpapaila ni Satanas nga ang pag-alagad, ang pagsimba, Miyerkules, Domingo, boring kay Jotay ra kayo. Dili mo magpaila niya na. Dili mo magpaila na. Boring din simbahan ka, wala instrumento kayo. Boring kayo pagsimba kayo. Dili kayo maayo manugtog ang masimba. Dili kami magpaila na ng buhat ni Satanas. Satan and the demons, I command you. Cast out you in the name of Jesus. Get out of this church. Get out of this church. Get out. Nini mong simbahan. Dili ka makapadayon sa imong plano. Nasayod ang Diyos sa imong laraw. Kay sama ka sa leon nga naglibot-libot o nangita kag tukbonon. But I pray in the name of Jesus nga ang tanan karon nga naa sa imong presensya, Lord, dili matukob ni anang gitawag og leon. Dili matukob anang gitawag og leon. Ang mga huna-huna ni mga katawhan karon nga niya sa imong presensya, Lord, dili matukbo anang gitawag og leon. Ang ilang kasing-kasing dili matukob anang gitawag og leon. Tungod kay aniya kanamo Jesus, the lion in the tribe of Judah. Ikaw ang great lion sa mong kinabuhi. Mag-unsa man sa Satanas nga leon na alang nas gawas. But inoon na leon, si Jesus na sa among sulod. Hallelujah, Lord Jesus. Leon ang iyong pulong in 1 John 4:1. Usisahan ninyo ang Espiritu kung gikan ba yun ni sa Diyos. Kay sa katapusan mga kapanahonan, ano daghang mga false prophet, daghang mga mini na mga magtutudlo, magdala sa imong ngalan. Apan dili diay ang Espiritu gikan kanimo, Lord, ang Espiritu ng imong gibutang kanamo wala naghatag namo Espiritu sa katalaw, but Espiritu kinis kahom ang gihatag kanamo. Kung iyon ka nga ang Espiritu nga niya kanamo mas labaw pa sa Espiritu nga naas mga tao sa kalibutan. Hallelujah, Lord Jesus. And we command that the power of the Holy Spirit, mag-renew, mag-revive sa amuang pagtuo, pagsimba, pag-alagad kanimo in the name of Jesus. Bless this family. Tanang na niya karon, bless. Hallelujah, Lord God. Mag-uli sila Ginoo magpalong sa imong panalangin spiritual, Ginoo. Nato silang marimalay, Ginoo, isafety sila. Wala Ginoo buhat sa kaway nga mulampos ang mga anghel mo Dios magauban kanila. Ang anghel nga gauban ni Moises, nagauna ni Moises dalan. Mao po ni ang anghel nga maguban kanamo, magauna kanamo. Hallelujah, Lord Jesus. Panalangin niyang tanan karon sa imong himaya, Lord. Pandungi sila sa imong himaya. Kung ayaw sila, O Diyos, ayaw sila Ginoo tungluha. Ang akong pagampo, Diyos, na dili matinunglo ang mga kinabuhi ni mga tawhana. Ang akong pagampo, Diyos, na dili sila matinunglo, Diyos, sinoon, mahimo sila Ginoo, mapanalinginan, maputos sa imong panalangin, Ginoo. Hallelujah, Lord Jesus. I pray na Spirit, of course, dili maabot sa mong kinabuhi. We pray for breakthrough sa among financial in the name of Jesus. Breakthrough in the name of Jesus sa among financial. Breakthrough sa tanang may balatian karon. Breakthrough in the name of Jesus. Hallelujah, Lord God. Hallelujah, Lord Jesus. Parayon tas pagsimba sa tumboy ng Diyos. Ang yan yung extroverting sa pag-ari sa tubangan. O katungo doon ay mga balatian. Doon ay pumating sa lawas, pwede mong manis tubangan ng song. And let's declare the power of God na ma-demonstrate nato ang gahom sa Diyos.
Atong dunay ipamati sa ilang lawas. Pwede ka mo dool diri sa tubangan. Ayaw pagkasamahan igsoon nga si Pastor Omar makaayo tuuhi diha sa imong kinabuhi nga ang Dios mo'y muhikap nimo ang presensya sa Dios mo'y magahikap sa imong balatian. Kung doon naman kayo pamati karon ayaw pagpanungko sa pag-anhi sa presensya sa Dios. Ang Dios may mag-aayaw kanimo. Hallelujah. Magapotang Ginoong Dios, salamat Ginoo sa imong kamay sa imong pinangon. O kanimo Espiritus Balatia ay kamanyo in the name of Jesus. Get out sa mga lawas ini mga katawhan karong nga tubangan. Ay kamanyo spirit of sickness and disease in the name of Jesus. By the blood of Jesus, be healed in the name of Jesus. All the system of their body function in the name of Jesus. Dili ka magkapabilin dining lawasa Espiritus Balatian. Dili ka magpabilin ng lawasa. Pahawa in the name of Jesus. Espiritus Kakapoy, ako magahingilin ganimo kamanyo in the name of Jesus. Dili ka magpabilin sa mga lawas ni mga katawhan nga sa tubangan karon. Espiritus Kaluya sa pag-alagad, ako mga mando kanimo nga mukalagyo ka, hawa ka sa mga huna-huna na ini mga katawhan nga sa tubangan. Hallelujah, Lord Jesus. Be healed. Be healed in the name of Jesus. All the system, ini mga lawas, ini mga tawhana, gikan sa ulo nga to sila mga tiil, mo function, pinaagis kabutol sa Ginoo. Be healed in the name of Jesus. Hallelujah, Lord God. Lord, wa ko kabalo kung sa ilang ipamati, Lord, sa ilang lawas. But ako lang nasayran o Diyos, ng imong gaon, pwede mo hikap sa ilang lawas. Ang nasayran o Diyos, sa inyong presensya, pwede mo silang hikapon ang ilang tipong kalawasan o ang inyong presence, Lord. Mo niya makaayo kanila. Mo niya makapahiuli sa ila Ginoong ipamati. In the name of Jesus. Kung doon na may espiritu sa hilan at ubosipon, tanang klasis balatian, pamikog, pamaol, tanang pamati sa kalawasan nga naa niya ang mga tawhana karon nga nastubangan. Kami magamando pinagi sa ngalan ni Jesus. In the name of Jesus, by the blood of Jesus, be healed. Be healed. Thank you, Jesus. All glory belongs to you, Lord God. Imo ang tanang pasidawog himayaan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Oh, amen. Ito palagpagan ang tubuhin na Diyos.